Maayong adlaw kanyang tanan og sa atong mga suking tigpaminaw o taglantaw ning atong nga programang kini ang akong suliran. Laing sulatan po nga atong paghatagan o pagtagad ni ining nga adlaw. Maayong adlaw kanyang tanan o kilabi na kanimo inday tar sila o sa mga artistang maghatag o kinabuhi ni ining akong suliran. Ako si Pakdat, 28 anyos o gano'n na isa ka anak. Ug sa dili pa nako sugdan ang pagsaysay sa akong suliran, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Hindi ako laruan. Hindi ako isang laruan na kung Sa unang pa ko nagpasadaan nimo, Tonyo, nga kung magbulag ta, dili nimo dalon ang akong anak. Dili ka na mahimo, Bagdat. Ako ang dalon ang akong anak. Magkamatay ta, Tonyo, kung imo ka na nga buhaton. Dili ti ka atrasan kung mao ka na ang imong gusto, Bagdat. Ug mao kini ang akong suliran. Hinaot nga mahatagan ko nimo og tambag, inday tar sila. Nagmamahal, Pakdat. Sa mga hikala, mao kato ang kaagi ni Pakdat nga nangayo siya og tambag sa atong programa. So kung namoy tambag, palihog lag comment.